Aksyon Balita! Padayon ang pag-construct sa new government center sa lungsod Mabinay, matud pa ni Mayor Django Uy. Padayon karon ang pag-construct sa bag-ong government center sa lungsod Mabinay bisan adunay kakulian sa panahon. Gibutyag ning baguhilang ni Mayor Ernie Django Uy sa lungsod Mabinay, nagpadayon ang pagtrabaho sa ilang bag-ong government center. Along the National Highway, gabuhos na sila, no? So it's ongoing. Probably if there will be delays, then probably ang ato nga ma-blame will be the weather nato, no? Kaya sa Mabinay halos tagahapon gaulan, no? But I understand this speed up, no? They're speeding up sa ato nga construction sa maong gitawag nato og new government center. Kay hinumduman nga ang ilang gitukuran nga luna ang gidunar kini sa pamilyang Tirambulo nga adunay 3 ka hektarya. Sumala pa ni Mayor Django Uy nga bisan sa ilang lungsod sa Mabinay kadahapon ang ulan ini. Pero padayon ang trabaho nini gani ang maong government center adunay 3 ka story o andana ug adunay 2 ka elevator. By the way, kana abong government center, it's equipped with 2 elevators, no? Yeah, it's a 3-story building, no? Then of course, it's situated sa 3 ka hektarya nga yuta nga gidunar sa mga Tirambulo. Dugang usab na alkalde nga mahuman na ni puhon 3 ka tuig gikan karon, mabalhin na nila dayon ang nag-opisina sa karaan nga Mabinay Municipal Hall. No? So anyway, ang mga local offices will be transferred, no, sa maong government center. If there are offices that will be left, no, there is ato nga karaan nga munisipyo, then it will be national offices. But there are even some offices national nga atong dalon sa bag-ong government center, no. Sa sa alkalde nga adunay mga job opportunities unya lakip na ang economic activities sama sa gagmay negosyo, pedicab, habal-habal uban pa. Gani mao makini ang kinadak ang municipal government center sa probinsya sa Negros Oriental. So with the present kaning with the ongoing construction, it produces multiplier effects, no. Of course, we're able to generate employment, daghan kayong nakatrabaho. We're able to increase the economic activity, mga balhabal, mga pedicab, mga tindirang gagmay, no. So actually napata sa early stage, no. Once nata sa second stage, third stage, pas daghan pa ang makatrabaho ana nga maong building, no. Siguro in less than 2 years probably that will be done, no. So makita nato na. Then that could be one of the largest siguro na municipal or government center, no, sa tibuok probinsya if that will be finished already, no.